Wow, ang pula ng wait. Kalaming pa akin. Sa ko ng lipstick o hindi ko silang lipstick. Ah, Kumusta? okay ra. Ikaw, kumusta naman ka? Ay, Okay ra. shoutout ko ni Mayi nga nasuko, ha? Okay ra. Shoutout ko ni Jen. Ah, okay ra. Bakit ka nag-usap na, bakit ka nag-usap ng pangalan mo? Ano nga itabo? Wala lang. Nag-usap na po. Na siguro nang uyab ni mo, pero manyak. Di lang. Trip lang. Ah, shoutout ko ni Baulita family. Law sa mo ni Alman, Baulita. Shoutout ko ni Mayi nga nag-send og gifts. Thank you kani mo Mayi. Salamat sa imong ipot ganina Mayi nga nagtungtong ka. Nagtungtong ka ani daro. Ni Inuyasha, shoutout ko ni mo niya Inuyasha. Hi ni Bel, hello ni mo Bel. Makalingaw dito mong video. Karon makalingaw ni kay nag-usapay kami ni Kurikong ni Manyaka. Lagi kilig kay ka Manyaka. Kinsa man ni chat ni Moy sana uli ka chat ni Robert Chasura shout out. Ha? Sana all shout out kini Ikipilina. Nakitambal sa Kurikong dire. Ikaw Kurikong nakitambal ni Kurikong. Sa Nakitambal og Kurikong. wala ko tambal. Ganyan ko kabalon sa ng kore ko. Ikaw may imo ang ganyan pangalan, code name mo yan eh. Bagay kayo, hindi kami bagay idol. Actually idol, ang pangit ko para sa kanya. So nangingita din siya ng gwapo. Ako, hindi man ako gwapo. Bagay kayo idol. Ang gwapa bitaw niya eh. Makagwapa. Uy, taka lang. Gwapa bitaw ka. Sana all na trip. Sana all na trip. Hindi, pinagtitipan ba kita manyak? Hindi naman kita pinagtitipan, no? Mangutang na sila. Ano gani? Kayo kasi, porket ganito yung naong ko, ginagawa yung trip. Ano bang tawag yung sa aking naong? Trip? Shoutout ko ni Mayi nga nandyan. Ganina pa yan, nagtanaw sa akin. Binabantayan niya ako kasi ano daw kanang nangingita siya ng mga ano ba nga sana daw makakita na daw ako ng aking babae kasi siya kay nagbalik man siya sa young ex na moto na hindi na tayo sinilikway na tayo Wait, magtinito ka alang buga sa Pinas. Hi ni Bel sa Makigmin niyo sila sa ako. Dire siya sa Kuwait. Kaya barato lang bugas. Tag 5K din lang. Brato dili day si 5K mahal ng 5K Tag 5K din lang. si 5K din sa mga ikaw ba rin dyan dire shoutout ko ni Di Pabilia shoutout. Hello manyaka talaga pakaday siya. Balon mo diyo eh. Bapa kay manyak oy. Manyak man na siya god. Manyaka no. Hindi ko. Manyaka. Ngayon nga. Minsan naman itong Pilipinas diha. Okay ra? Okay ra. Nagpaabot og kanang magira ning China og kita. Aw. Buyag simba ko palayo. Sige ka kay doon labi ang dagat dira. Ala. Napay sa rin lechon dira dolya. Kinsa man si Billy oy? Ay si Kuan man din diay taga amin man ito diay oy. I remember you. Nahulot ng lechon bell. Gwapa ba ni siya? Sikat sa famous. Lechon dinosaur man, dili man lechon baboy. Ikaw nga lechon dinosaur. Kinsa man ni siya, uy, kinsa man ni naay side mirror ang bike ko doon. Okay, Hala, ganyan nga pakita pinag- ako no.
Clip maning nagkuha na eh. Gwapa bitaw Nicole, impas gyud imo asawa dyan ha. Wala mo ko'y asawa, wala may masuko sa akin. Sila kung ni bana siya kasukaan. Hey, wala pa ko'y bana, uwi. Hoy, Nurse Kim, pinapangutana kita ganina ba? Hindi ka talaga nandyan ka pala sa ubos ha. Nangutana ko sa'yo kung sa'y tambal sa labad-labad sa ulo. Kim, pag menu, alam mo, hala. Nisuggest si Wayne yung mag-menu na daw to. Sugot ka. Sugot ka. Ha? Sugot ka. Sugot ko magiging yan mo. Basta atong anak largo kaluha. Kaya, Kung saan mga hadlok ba yung mga anak? kaya Ano si mga anak? Kaya, oy. Kaya makani mo, kung dili na isa-isang anak, dapat kaluha kayo. Dili kaluha, ay nanangoy. Dapat kaluha largo. Kaluwa, Jod. Di ka gusto wag mausang dosina. Dili, oy. Dili, kaluha sa, kaluha niya. Ikatulo na akong panganak, triplets. Duta na no. Nakuha siguro tag-ayuda alas gobyerno. Shout out po ni Arman Bauleta, shout out from Zamboanga City. Dol, tagaan kag chance na magwapo rin man may musugot. Ang problema, kung musugot ba kung magwapo ko? Kasi alam ko, dawat na ako sa aking naong, no? Kayo, kung nangandri kayo magwapo. Pero ako hindi ko nangandri magwapo eh. Kontento na ako kung sa ko. Majud. Gani, ang importante, dili ba na ang batasan? Shout out ko ni Bell, no? Shout out ko ni Bell. Di na ako mabasa ng blapper official. Di na ako mabasa na patagad man yan eh. Hindi na pa yan eh. Napungot ako dyan. Ni Mr. Joe Pax, hello Lola. Sana ulas Japan. Gwapa bitaw kayo, no? Daming. Sus, di pa lang sala yung alam nyo guys, kung hindi pa sala yung pang-rep, pang makitaan ko to, repin ko talaga to. Kasi may mong ripon diha. Ikaw raon ta. Ripon ko no kani kuan may. Hoy, nagbalik sila ng kanyang ex. Sana all you know. Bakit kaya no, hindi talaga makalimtan yung mga ex, no? Kailangan mo yung mga past, no? Samot na yung, kung na, kung na, naigo ka ba, kanang, lagi na kayo nag-ana-ana. Naigo ka sa kigol. Tapos kusog. Naigo ang panubigo ni Buto. Tapos kusog pang mula, mga una ba? Hindi talaga makalimtan yung mga ex na yan, no? Mr. Joe Pax. Lala or ta noon sa deka. Alam mo bakit kasagaran sa mga mag-ex ngayon nagbabalikan? Ano naman? Kasi may usa sa kanila na hindi gustong mabiyaan kasi alam mo na nakakain na ba yan yung magsigi kayong ana-ana ba, no? Dugay kay sa ana-ana, di ba? Nagka-ex na pero naman ko makigbalik. Kay naminyo na maglain. O gwapa maminyo. Los. Uy, wala siya namin niyo. Kispirin. Kasi Kispirin may tambal eh. Kispirin ay kabut-buturan eh. Snark scheme. Wala pa siya maminyo. Bututuno eh. Striyahe. Bitaw. Pero wala pa ka maigo ato. Kaya wala pa ka maigo. Pwede naman. Hoy, wala pa to kiss na ako noon sa DI. Mao nang kuan dito siya. Karot Mao na nang- siya, sap na siya. Na siya Ay, sa sa? hulo na assign. Sap. Ay, unduta na eh. Ayaw mo niyan, sundalo. Ayaw mo lang, sundalo.
Abi ko. Di ko, buhi mo naman ko sa akong work. Ha? Ayaw mo, no? Di ko, kay Pero- buhi naman ko sa... Paano pag alam mo ba yan, sigaran ba sa mga mag-ex, kay mo ba yan magkatuluyan kung hindi ka talaga nakakita ng bag-o dyan? Apo ko ang kitag bag-o. Wala pa kakitag bag-o? Sukad. Nas, may lagi. Na, nagbalik silang may. Kaya naman gusto sila i-password ang ilang pass. Maye, basin si Kuan, ikaw may kapulihon na ni Maye. Ha? Gaman kung may kabit. Himuon Sugot ka rin niya ko. kabit Maye. Himuon daw ka niya kabit Pero ang Maye. problema lang, magkaguba man tayo ng relasyon, eh. Sa mukha na, eh. Di man kabalo mapungot ang host joke. Nasuko yun si sino yun, si Blapper official kasi hindi ko na tinatagad. Ha? Sugot daw ka mahimong kabit. Sugot na yung kabit, oy, basta lain na, bita makakuha man to, oy. Makaguba tayo na relasyon ba? Dali-dali kubo. Imbes mo may pakubo. Ay, sabi kay nanang ko pa. Ha? Imbes mo pa paghubo, ay sabi kay nanang ko pa. Mga Jod, bita, no? Wala yun naman. Mapatiyan pa tayo ng sunggang. Magukay pa tayo ng sunggang. Mapatyan pa to pa ang hinagiban. Nagiban. Ang Ay, hinagiban. Ang hinagiban na tusok ko yung sa ulo. Sabi niya, taga mo, bita mananagat siya ba? Oo. Tapos, katong kuan day, yung kumpare day, kay sige na day og kuan, sige na day huong ni kumare. Moto, mo sige kuan, antod, naabot ang adlaw nga, nilarga na si, kuan si, Agbana ba, para managat. Yeah. Yan, nalimtan man niya naman siya nalimtan man niya paon. Paon sa kuan ba, para panagat niya. Anay pagtanaw niya, anay gapatong si kumpare. Hinawa na. Nga, usi bato ni mo, di ba? Pwede ka mo, makapatay juga na, no? Bot lang ako din. Ako di ko mapatay, oy. Di ba ka? Yatag, Yatag oy. na, no? Di man pawala ng dagway. Pangit man. Oo, gwapo. Tapos may, na kayo, okay lang. Okay lang, anuhin mo, tapos kuhain mo yung anak mo. Kung may imo, ha? Pero wala kay mo ang anak, ayun na nagpagkuha. Bawat na mahadlo ko magninyo, oy. Ano, maluk man ka? Nga natural naman sa tama, minyo. Mo anang Maye, si Maye, duha ka buk anak ni Maye, pero nanyag bata, hayahay kino? Si ako, ako'y, kuhaan niya, ako'y anak, nanak kong anak, kuntinto na ko anak. Mamo na gana na itong kuhaan ko eh. Ako pa nimo, akong tambag nimo. Paburo sa imong silingan. Kaburusi. Ang patyan, samahan. Paburo sa ang silingan, babo. Buhat bata rin niya, akong ihatag lang mo. Pwede na siya di, sure kaye, basig mo po ang kunon. Ako ka nang, basig dili po may ihatag na ko, sugot yun ko. Ikaw, Kim, Unsa? kanang, ikaw, gusto ka mag-ano-ana ta, Unsa yan na, tapos umakalak ta, pwede na ko yung mabulagan, pwede na magbulag, basta ako anak, Ha, musugot lagi ko ba sa kuan? Musugot lagi ko ba sa kambal ang Dalawa. bata? pwede dyan kay tagsa tanong, Dili puntag sa kuara. ay buwang tagsa to, dalawa yan, pwede ta kay patulpo niyan, Patul. Ano yung umingon po ka sa akin na, uy, pataka magapangangkon, hindi, di ba ni imuha? Anay, gihiuong po ka di ay. Nay. Magpaong ka, huwag panangitan kay maminyo ka, magpaong ka.
Uy, dili taon uy, dako man ang sao. Mapaghilaw sa kuskuan na intaw. Kay bitaw mo gud gipangandoy. Alam mo isa sa mga gipangandoy sa mga lalaki, yung hindi talaga maoong si na ni kumpare yung mga asawa nila mao Depende gina. ra na, huy, depende ra na. Dili biya ha, dili biya perfect ang tao. Dili pod fair, na yun na depende yun na sa babae sa lalaki na sa mundo ka. Pero kay Bo ka mo jud gipangandoy sa mga lalaki jud ang makakita og Kung ang lalaki babae nga nangandoy tarong na, mas ang babae nangandoy yung ginana. sa kami mga lalaki gud. Amo gyud mo na ng lalaki ko mga tarong. Uy, di ko ingon nga mag-ingon ko kung nga napit babae nga dili pod tarong. Normal ang babae tarong mangkod o kabalo lang pod ang lalaki mo dala, di ba? Siya mudala og relasyon o mudala og ang drive la Dili mga man. posisyon. Nangutan ako sa imo, ngano ang tao magminyo man? Para magkapamilya, para na kauban sa hantod sa kinabuhi, forever, and ever, even. Life. Diba? Dili na mao. Ito di ay. Parang mula kaglahi. Oh, lala. Di jud pud mao. Wow, magkaunsa man day. What is your... Ayaw, walang gari. Kili. Tangon dyan at nga lang ni bayanag. Kuha na ko na. Magkaunsa? Basta, Usa gani rason gani pangutana tuga magpangutana ako hindi man kay makadawala man kay tubag diyan. ay ikaw Oy, pamalit na akong tambal diyan. Ha? dapat Unsa? ikaw may lalaki dapat insakto kag tubag. Nganong Para magminyo ako. ang babae ug lalaki unsay kuan? Unsay pinaka Shoutout ko ni Baydan, salamat sa gifts. Kay Bo ka, yung aking rason lang naman is bakit magminyo? Kay ko anong good? gusto Wala ko ginalagi. nandun. Anong gustuhon? Oo. Baydan, shoutout. Para good magkuan, good para na kaabag sa kinabuhi, na inspirasyon, pwede na makagamag pamilya para mo kuan mo, magkatay-katay, magkadaghan, di ba? Wala, sa day. Hindi na. Katay murag kuan, murag day o kana bitong sagbot ni makatok. Nana ba? Parang madaghan good ang tao, nana ba? Sa day ka di ay. Para na maagak ni mo makuan ka, matigba ka. Para maglato-lato kuno, para magpalami na di ay. Oy, bakit ka nagkatawa? Kanina, ang uban ang sad niyang mga bahay, no? Alam niyo yung mga bahay ngayon, mga jalo. Kasi may gustong tumilaw. Kasi may gustong tumilaw sa kanila, hindi sila magpatilaw. Di ba sabi ni God, share your blessing, wag ikadalo. Kay mamatay malata ara. Sila ipatilaw. Ayoko. Dapat ipatilaw nyo, kayo dyan mga girls, no? Kung may gustong tumilaw sa inyo, ipatilaw ninyo. Huwag kayong magdinalo. Kasi sabi ni God, share your blessing, dapat mapaghatagon ka. Kapag hindi ka maghatag, hindi ka malangit niyan. Karang imo day, hatag-hatag na silingin, patilawa sila. Sa man, hindi man magpatilaw ang silingan. Oh. Basin, ikaw rapod ang dili. Basic para sa hayop lang talaga ito. Basin, kasi na matilaw diya, kay patilaw na ko. Kisa gusto mo tilaw ni Mayi, kay patilaw niya. Ako rin tilaw na Mayi. Ganara kay unsa to unsay lamian na kamay kuan kanang unta to imong gingon tuyong. Bita? Kayo ako pa yung nababae karon, no? Ako pa yung nababae karon, tanang lalaki na gustong matilaw sa akin patilawin ko. Unya kay ingon sila kay depende daw ang size sa lalaki. Sus og gamay. Ayo, bawa na ka
Shock. Nag-practice ako diri may lamong laban. Sa kada ko. Sa? Tama yun. Hoy, nagdepende daw ang mga lalaki, uy. Kaya ang babae is same raman jud, pero ang lalaki jud di man magpakapareha. Ano hindi magkapareha? Nga, kayo na yung mga babae jud bitaw, hindi kayo magpatilaw jud. Mao gina. Pero sala man yan no, mang ano? Salasad, manghilawas ka og dili imuhang. Pwede naman na, bakit yung ba nagkita-kita nga, kahit may asawa na, nagkabit-kabit pa dyan? Sila. Oh. Uso naman yun karon. O may andamon tanan may Anda may mong tanan utog. Ginoo ko. Kanang utog yun nga way ko. Kanang yung utog nga way putol-putol. kuyawa na no. Ganan ka na. Ha? Ganan ka na way putol-putol. Pwede ko ay makuya pa. Ganan ka ba niyan? Sure ay. Di ko ano kay Na makakuya. ihi na daw. Ihi na daw ipahuway. Makakuyap din na day. Patulon ka? Dili. Basig patulon ka ba? Nervous, normal makog nervous. Oh. Basig mukha na ka, mukalit ka kasulirap diya kapag maanuhan ka na. Uy, pasaktan ang May- may diri. Uy, Hindi yan sasaka si Maya kay may binubuhat man yan si Maya. ay, may trabaho. Tusok.com. May trabaho? Yes, hoy guys, suportahan niyo ako sa aking YouTube guys, biog sa aking palit mo niya sa aking baligya guys para maka-commission ako. Kung hindi mo mamalit, kamugod. Unsa day mo kuan? Unsa day baligya nimo? Hindi makakuha na siya. Haplas. Si kuan. haplas man, si mang pangwakwak na nga haplas. La portion, lumay. May lumay ako dyan baligya. Lumay, mga tambal sa kabuhi. Kumain. Si Kuko Martin, yung idol mo, nandito na si Kuko Martin sa atubangan mo, nangingita ka pa ng Kuko Martin. Pwede naman kung mag-ana tayo, tapos tabunan ko lang yung naong ko ng Kuko Martin. O, mora na, kung para ka lang nakaigo ni Kuko Martin. Bitaw unsa day mong baligya? Unsa haplas nimo? Kuha na siya ang plus, Oh. kuha na siya, tuno na siya sa lobby. Tapos may ano dyan, may, ano tawag yun? Haman daw, babe, pakita daw. Hindi man yun makitaan, oy. Nag-promote naman ako, pero wala ako mag-ano. Nag-promote lang ako, wala ako mag-ano dire, nag-kuhan. Uy, wala, unsa man na, uy, di man na to makita. Dapat na nga kay Kuandera, Giselle. Na ano nga ako dire. Hindi ka man maka-order ka nandyan man kasi ibang nasold. Hello! So di ay, pwede man mag-order o ikaw na lang mapadala sa Mindanao nung sa ka? Aw, din no. Ngayon, mamaligya tayo ng likin. Sa? Likin. Pwede ba ibaligya yung likin dire? Sa leaking. Likin ba, lumboy? Kung saan man ako ng lumboy. Ako, hindi man para sa imo. Kaya babae ka man, hindi ka man magtustos. Lalaki naman yung magtustos. Sa los-los. Tustos? Sa ito, Parang hindi ka taga... Hindi ka nakasabot ang tustos? Sa tos-tos ba? Ako rin naibawan kay los-los. Tostos. Tostos means... Dili oy, tostos. Sa tos-tos! Alam mo yung mga karang tigulang sa una? Oh, Di ba may hunso yan sila? Tapos binubutangan ng tabako
So, ang tawag yan, tustos ba yung tawag niya? Ngay, tustos. Salamat sa nagpalit. Sino man kang tuhanan ka, oh. Yan yung tustos. Binubutangan ng tabako. Yung mga tulos mo po din mo, ha? Ay, mama ko, kabaluan ng tustos. Uy, kaya wala may magtustos sa amo nga, uy. Hindi man Wala, sa'yo guys. manigarilyo ako mo, papa. Stricto yung papa mo? Maybe. Stricto siya. It's normal, kay puro may mga babae. Oh. Masa, kinabagangan ba ka? Manghod, kinamanghoran. Pares pala tayo. Pares pala tayo di ay. Ay, kuan ka, Puro- bunso ka. Pila ka pag mo? 7. Ha? Tapos puro babae? Ay, Ay, isa nabalaw na lalaki. pa. Isa lalaki, pero... Isa na kabuk lalaki. Yeah. Ikaw nung... Ikapito ko. Wow. Akala ko puro babae. Napungo talaga yun si papa mo kay hindi dumagan yung kanyang lahi siguro. Hindi, Jud. Angay mo uy. gano'n. Mayroon sad, uy, wala Ano lalaki, uy, kay badlungon, uy. Sige, inom. Padlungon. Hindi man yan tinantanan. Ay, depende man yan sa pag-ano. Na, mas ganahan na lang ko isa among laki, uy, pilangga na mo. Mojo bitaw. Mojo na Ah, kita sila, pinangganyo. minyo na sila tanan, ako na lang wala. Ikaw na rin wala. Ano pa? Bakit hindi ka pa nag-inyo? Wala, mahadlo ko gutin. Hadlok, ano? Mukhaan pa mangikana. Direct to the point, kamahadlok yung gutin. Los. Kalami, ana. Ang but-buton mo to. Mahadlok bitaw ko? Ikaw, mahadlok? Mahadlok bitaw ko, lagi, promise. Og nawa pa ko nahadlok, dugay na ko ni Ulis Pinas, uy. Kami, ganyan, hadlok, magayon kay inig, kanang, ang, katungan lang na makita na mo inig, kuhan, inig ana-ana. Nawa ang ulo. Magkatawa, magkunin mo, ma'am. Uy, lagi, tinawad, lagi na. Mo bitaw dugay kay Bakit ko na minyo, tumadlok? 26 na biya ko ha. Mga dugay ko na minyo, Kaya nga kay na- mahadlok og utin, uy. Nalay na ba ning, Kaya nga na- nalay na ba ning, uy, paminaw, uy. Nalay na ba ning, nahigingon sa ko igagawa, first meet daw nimo, paanaon daw sa lalaki. Nang, di ko. Ay, piling ignorante po ka po. Pwede ko, kay mo tukod na, ginoko. Ha? Di ko kay mo Tukod tukod. din na day. Di ko. Pagto di ay, ilarong ng tanin mo noon. Ate, ginoko. Lain na ba ning mga lalaki dayon kay kuan, kanang magpakuan-kuan Iwan. dayon. Pa. Lain na ba yung lalaki kay magpagagalitan sa kamot, yana din sa paa, yay, padong na din silang, yay! Hoy, wag ako! Nya. Los. Ilara ko, tets. Inyo pa manggaling kamot, sa klaon pa manggaling yung kamot, ipabutang yung bulugan. Hoy! Not all. Bita? Nanalo? Sa una naman yan lisod, oy. Sa una naman yan lisod. Sa una Pero na pag din. pero magkanaana na kayo, sige, napitin na lang sa una ninyo, oy. Hoy, dili. Og na, magani mabot sa akong kinabuhi ka ng kasal na. So, dito ka pailabot, day. Kasi pag, Yeah, hi! alana ra. Hoy, yeah, hi! Sure God, mutbot po ka.
Ug mao na ikaw na lang yun na nahabilin sa kalibutan na una na 26 years old. Mo na giingon nga ako may gilaan ni Lucifer diri as kuan kalibutan nga ako na lang jud. Sis. Ambot Oy. lang. Okay, Pagkita ko na ko. Tinood ba? Pagkita ko na ko. Tinood ba? Nao pa lang memory, makuha ay nag-virgin. Ayaw na lang. Pagkita ko na ko. Nararin na. Bitaw ay. Hoy, pakatawa ra gud taw eh. Noon sa baka oy. Gabiin na biya dari. Di ko na magseryoso oy kay lahi bitag Oh, shout out ko ni Doraemon dahil no. Shout out mo dahil idol Doraemon, hello ni mga idol. Unsa. Babe, Junjun. Oo nga eh, pinabihib ko nga si Junjun eh. Kasi si Junjun naglugnot-lugnot. Kinabehave. Bitaw? Naglugnot-lugnot kasi si Junjun. Ay, kuan din na siya gikuan gitakigan gamay. Wala manggod yung istorya mo kasi nakakabuhi ni Junjun. Ha? Usi, Nabubuhi si Junjun. uy, usi ipik. Wala nang ipik, pero para mang Hilig siguro nagising ka manon. dugos. Hilig siguro ka dugos. Siya dugos, makadako man nagtanayin ng dugos eh. Okay. Hilig siguro kag honey. Ano man? Bakit mo Inana na-storya yan? Basta daw healthy daw ang imong panglawas kay kuan daw, hilig daw na og dugos. Di mo ko healthy. Tingnan mo yung aking lawas, di ba? Hoy, mo man nang nagniwang ka kay sige raman good ka og kuan, sigarilyo. Sorry my son, you're born with my hand. Sabot ka na. Sorry my son, you're born with my hand. Sa solo yun by son. Sorry my son, you're born with my hand. Sabot ka na. Wala ko kasabot ana. Sorry anak, kinatao ka sa akong kamot. Dili sa bangag sa babae. Hindi ka nakasabot. Hindi ko kasabot. Sorry my son. Uy, Sorry my son, you're born with my hand. nataw kasi mong kamot? Eh hindi kasi bangag yung nasudlan ni Junjun, kamot man. Hindi atay mabulok. Dagan kay nanganan auri oy tapos ang mga istorya mga buang. Dol, Doraemon, ganyan. Kaya nga, kinang, pag ako maguna na ba, pag hapit na siya magawas ko, sorry my son, you were with my hand. Mga na ako iniguman, para hindi tayo makasala ba? Buang. Yeah. Kapag musuka na siya, idol, ganyan talaga. Kaya kayo dyan, no? Subayin niyo ako para hindi kayo makasala. Unsa di sige di kag lulo di ay manang nagniwang ka. Natural naman sa lalaki. Ay kung inang may lalaking, wakagi ana. Pwede magsiglulo oy kay makakuha na. Kanang Maka? uba na sa inyong kaugalingon. Kuntas mang-rape ka. May pagmanguyab mo nagtiguang. Hayupan, day. Ito naman hayupan, good. Basta walay kita. Pakita ka tong 120, pila to edad sa babae o lalaki ha? Mga 28, 27 ano lang. Then, nagkuhan dahil ang tiguang marang 60 plus. Oh. Mo okay pa ka na rin. Basta matindog siya, Junjun. Pero dili, saan pagkuha na, ana. Matigayon. Ay, matindog. Okay, ginoko.
day mo tindong pahubuon sa animos nanay. Nahiyog mo tindong ninay ako ka. O dili, hindi yun ka. Mo, Jod. Nga, saan pa man pagkuhan na? Ante, ginawa ko ni mo rin. Magkabuang magka. Oh, yun. Ay, nabuhan ka na ko. Natawa ko ba sa'yo? Ana, Jod. Bitaw? Kaya lang nga naman, magunahan na ikaw. Tapos, hindi naman, hindi ka mautgan, oh. Nya, lami, ano sa ma'am? Magsige lang ka dyan, kaon-kaon. O niya, be, karon be, kay freshman kayo si nanay. Bisa magkapila, ma-press yung dili mong gahi. Ikaw na Hindi, nagyapo. Inom og globos pero ang tunlo na kayo. Natawa ko Ala. ni mo yun. Bitaw? Sige, ikaw, be. Ikaw, be. Sa, Ikaw, kuno. Kita ka ro, 70 anyos. Sugot ka? mura di. Ako Wala na mo, lang Nadia. ako na lang siyang tambagan per Mary. Ingon ako nga. Ipuyo na lang na imong huna-huna. Magpunin na. Shout out ko ni RMS, ha? Dili. Ipuyo na lang na imong Siguro ba huna-huna. yun mo? Imong huna. Hoy, abi ni mo Ray. Ang kanang mga tigo lang. Ang ilang huna-huna mo'y nagdagan ana pero dili nga nila kaya uy. Suwede ka? Dili man, di man sayon, pero inana jud. Hoy, dai, hoy, ayo nga kay dai silingan na mo dito ba? Dapat sinig balay. Then karon, parehan na lagi sila mga tigulang. Then ang Oo. una-una sa lalaki ba kay gusto palagi mo ana. Ya, DP, kanang nabitaw na siya ikuan, kanang, dili na mo nila kaya. DSWD? Sorry, bitaw na. Hoy, Oh, katawa siya, wawa. hoy, ang DSWD. DSWD. O nga, Uy, DSWD. pakita sa Ano sa day? PWD day. Ano, DSWD mo. Ha? Ang giigang ko ni mo. Mangyari. DSWD wala dinigot. Then karon ang lalaki rin kay gusto man siya mo gamit lagi ni natong babae. Then karon kay maglabay naman dili man pagamit ang babae kay tingong nalagi sila rin mga 70 plus na gud sila. Then karon kay maglabay naman ang lalaki og mga baso, tasa, labayon na siya. Tingnan na lagi dili daw magpakuan. Agoy ring. Dito na siya sa kuon, dito na nisud na si di na ako'y pangalan. Nisud na tong babae sa kwarto ni sunod ang lalaki. Close rig, huguan niya kay kuan lagi kanang gusto na lagi. Agi pag human bitaw rin no, naghiniksik na ang babae, naghiniksik. Oh, maghiniksik wala ni utong. Wala na ra day na rin. Kanang na lang ding hunahuna mo yung nagdala ba? Nila. Pero kaya ba siguro eh? Pero paim no nagkuhan. Paim no nag-robust. Paim no nag-brom-brom. Ikaw, murag dili naman ka pwede o kuan kanang mag-inom og globos kay naong pa lang nimo utog na. Ito igwad naman yung bangag. Mawa naman ang... suwang ako ba? Gilok ba yan eh? Igo ka na eh. Wag tang yun ang into mo sa mata ni mo. One time sa iyong mata. Basig ikaw usukarap. Wag tang talaga yan. Buwag. Oh. Buwag. Lagi?
Wala naman itong topic ko, pero tinagdaghan sa nanaw. Pag ito makaigo sa'yo, wag tang talaga yung ano mo. Mura na ang murag feel na ko, ako, ikaw, ako mabana rin. Pati suwak ni mo, nisuot sa akong kamuhay. Iso din ako. Iso din ako ni kay Gilok ra ba ni kay kuan ra ba? Taas. I hope Pero makakita siguro ba din mo day? I hope rin makakita na forever sa imong life. Ikaw day, abi na ko gapaabot ka na ako. Ako mo day awag abi na ko gapaabot ko nimo. Ikaw, Tira dala kit-kit jud. nagamay daw nga Di man gupit. po ka na ko. Dili man ka kuan god ka ng dili ako mo standard nimo Kim. Wala mo nang itang standard nga lalaki, eh. Wala lang yun. Wala pa sa kung unang-una dyan. Mag-menu. Wala pa, wala. Ah, wala pa. Wala. Gusto pa kong kuhaan. Enjoy life. Gusto pa kang magpundar? Alam mo, gusto mo magbinyo ka Noy, kasi pag maabot yung panahon na mag-edad ka ng mga mga 40 ka na mag-edad, mag-menopause na ka niyan. Ha? Mag-menopause na ka. Pwede naman mag-menopause. Kailangan mo kung mga pag-umangkot. Ayaw, sala na. Gusto mo ka na yung imong liwat. Depende. Dapat nga mag-ano ka na mag-minyo ka na kasi pag manganak ka ng mga 35 o mag-senior citizen ka na, imong bata nag-eskwela pa. Kaya ba mo comment na rin no, kay Bastos, no? Hindi naman tayo namugos eh. Kuhaan lang ba? Kaya kayo wag niyo ipugos yung kaugalingon niyo dyan, no? Dasumbong di ka mama ate. Yun lang. Ate, nga mo na kinamanghuran, wawaw mo. Ako ra ka Kim, ha? Shout out ko ni Miss Real. Ako ra ka. Maman, tos mayi na. Wala na mayi. Nawa na si Maya, natog din siguro yun. Kung saan rin, Ako ra ka. Alas 10:30, majuti pero magugma po. Shout out ko ni Solme Belefar. Salamat sa gifts na nanghatag ni Madol. Bitaw ka is manyak, bitaw ka is manyak guys. Hindi niya ihatag yung kanyang pagkababae kung hindi siya madala sa altar. Yes, the best gift in your husband. Anak talaga. Ganon. Parehas pala tayo. Kasi ako, ano din ako eh. Hindi pa nakatilaw ng ana-ana, Jod. Basta daw mo tilaw Gusto mo ko, lang hindi na ako magminyo. Matilaw na lang ko. Gusto mo ng pruweba, gusto mo ng patunay. Saman. Gusto mo patunay Saman. na hindi pa ako nakatilaw ng una-ana. Oh. Tendo. Isa, mag-ilis muna ako sa ina. Mag-ilis muna ako sa ina, ha? Di ba ingon sila na kung imong tuslo ko ng ha? Ito na yung magigang dira. Ay, double D. Double deck ug dapat jud diri. Di ba? Di ba ingon sila nga og tuslo ko nimo ang kilid sa
tao o may mawan mo nga virgin pa mo igking. Hindi, ikaw daw rin? Daslo kong daw rin? Tanawa ba? Na. Ay! Na. Ay! Sabi? O pala, nakatanaw ako lagi. Na, tanawa na. Hindi, daslo ka daw. Di ba? Virgin pa lagi ko. Buwang magod ka rin. Virgin pa lagi ko na. Oo. Ay! Ay! Niwang lagi. Namigay kang lawas dairy kay kuan sa ngayon. O pa na o pa siguro yung nakahikat babae. Wala pa, Jod. Masig ikaw pa, kay madala ti ka sa altar, makman man. Masin po Uy. madala na ka sa altar. Kung magdala, magani ko nimo sa altar, dapat ka na ng mga exotic food. Dapat. Ano sa'yo mga? Kana mga dinosaur. Sa Dapat Mga ka ng kaka. baksan, puro, iring. mga kaka, karakatang, tarabungko, mga nanay mo gusto? Oo. Tapos atong kuan, milamiya ng kuan. Uy, ripon, riba, o kuan nami o kuan mo uli ay makori. Then, di ba sa Cebu ka? Oo. O, pwede ikaw among kuan, kung ikaw among kaon o kuan. Wala man, hindi Jawan. ka order. Oo. Pila mga kabuok? Pwede na, Jod. Gani. Siguro Guys, kuan ka- supportahan niyo ako sa akong kan, guys. Sa aking YouTube. Sa? siguro ono mi kabuo. Madon. Sure, Gina. Kasi naman, Oo, when? Karong moli ay ko July makamoli god. July? June, July, August. Pwede na, Jod. Bantay, bitaw ng istorya, ha? Lagi August or kuan or mga tra ko na December na sad. Wow. Basta na ko'y kuan sa imo na lang kumukontak. Hmm. Sige, sige. Kung para magkita tayo, mag-inusapay tayo, di ba? Kunya pila man ang kuan na ayo pud padako kuan uy bayad anang mga tour. Ikaw mo rin bahala. Kamu rin bahala. Basta libre yan ako yung kaon. Kamu rin bahala. Ako ko, bahala. Bahala ako. Kaya wala ako maswito naman. Pero kabalo man kakadi man kata mawala. Alita mawala eh. Asa man dyan mo mga rin sa South Cebu? Sa kuan. Pero akong gibalak re, ako tanang gikuan re kato itong sinulog na kuan, sinulog. January man yan. Basin dili ako kaabot sa kuan sa July. January na. Mga 16. Aw. Nepa. Kay Una lang. nag-promise man gud ko basta muli ko magkuan ko managkot ko sa kuan, managkot ko dito sa Cebu kita ko ng kuan, sinulog. Pwede lang magdagkot dito tapos madto mo sa Simala. No, Simala pwede. jud dindot at Simala. Simala kay murag palasyo ba? Alam mo yung palasyo? So, dapat ikaw may mag-guide sa ampo. Wala mo katuon. Pwede na jud. O di na blima jud. Gani. Matong lang okay kay mujuti O pa sige, kung tulog na. construction. O sige na, tulog na ka. Maligo Ugma na pod. O, Sige, amping ken ampingan pabayati ka. Amping dangag ra ba ka, amping. Bye guys. Salamat. Salamat sa suporta sa aking YouTube na sa aking bio. Thank you. Matulong na ako kasi mag-duty pa ako.